Iyang gitandog ang maayong dungog sa abo ag mga opisyalis diri sa Davao na binabaga Duterte. Sa tingon nimo kaganina nga nakapanagang na ba si Mayor Pulong Duterte sa akusasyon kagahapon sa Kongreso? Ay, dugay ra. Congressman, Oh, Congressman, Pulong Congressman. Duterte. Oh, Congressman Pulong Duterte. Dugay ra nakapanagang. Dugay ra Oh, nakapanagang. nakapanagam na ba? Nakapanagam. Unsa man? Dugay na. Ah, Gihagit. Pagwa man to kag pamahayag kagahapon si Congressman Pulong. Oo, gani no, gihagit gani niya. Ang, Gihagit? Oh, gihagit niya si Congressman Ridon ug ang komite ba nga Kasi mag-investigate. ang Kongreso pag yun ang gihagit ni Congressman Oh, Pulong. mag-investigate diri sa siyudad sa Davao kung kanang 51 billion ba doon na ba'y mga ghost projects niya na or magkakasama gisurampaw ang sampata o magkakasama nga pondo para sa pagpatumas proyekto pinaagi sa Department of Public Works and Highways. Pero radyo ba, Joel? Dirita. Ay, sa na dapat yun ay tanan kasamang dong. Ah, na dapat oy, perting dapata. Dapat kaayo. Kumusta man ang first district? Nanindot na lang first district ang view sa first district? Ah, kanindot kaayo oy. Ang mga kuan din ni Radyo Man Joel, ang mga flood control projects din eh. Dili lang kay flood control projects nga gibutangan Unsa og man? dike, gibutangan pag yung mga dayan-dayan, mura ba kasama og mga kanana ang parke, murag mga garden. Wow, LDI! Murag garden! Murag mga Ah, garden! grabe, gid ay, ah. Garden sa Eden. Pero kaniyot lang, Radyo Man Joel, ha. Dirita magisgot ani. Ambot kaningon man ka nga para kuno nimo ang dunay kredibilidad nga investigasyon kay buraman og kuan na ni ron. Oh, Senate versus Congress naman gyud ning investigasyon karon sa well, well. Flood control Oh, projects ginakasamang oh, dong. flood control projects uban sab sa mga ghost projects. Murag nakabati ko diha kuno nga nimo nga niingon ka nga kasaligan gyud daw kuno ang investigasyon sa Kongreso, ha? Kung Mas mas kasaligan kung ako gyud daw. kasamang dong. Oh. Ha? Kung Kung ikumpara sa salig ko Senado. sa Kongreso? Oh. Ha? Ano? Oh. Simple lang. Oh. Ah, ingon si House Speaker Martin Romualdez, blessed kaayo siya. Ah, no, sa man taong ka, oy. Kung ako imong pangutanon, mas nisalig ko sa investigasyon Ah, sa unya. Senado. Isal. Oo. Doon ka sa Kongreso. Ispoko mo na. Sila nag-imbestigar. Nya sila mo'y mas labing giakusahan. May pa sa Senado kay duha lang. Ah! Onya, kasamang dong. Sila.